Kapuso, gisugda na ni adtong Oktubre 29 ang Kapuso Bigay Premyo Panalo sa Pasko kon BPP5 mukabat sa 11 milyones ka pesos nga balor sa papremyo ang ipanghatag sa palarang mananaog sa daily, weekly ug grand draws. Mao kini na ang mga mananaog sa weeks 1 to 4 nga makadawat og 100,000 pesos Aguinaldo Cash Package. Mga kapuso, aduna po mo'y kahigayunan nga makadaog sa musunod nga mga semana sa ipanghatag nga cash prizes ug house and lot sa grand draw. Maong ipadayon lang ang paghug sa inyong mga entries kay pwede pang magpada hangtod sa Enero 6, 2023. Pahinumdum lang, magmatngon sa fake news, fake Facebook accounts ug scam text. Mga kapuso, ang pagpahibaw sa BPP5 winners ipaagi sa official call o text message gikan sa GMA representative. Bisitaha ug sunda ang facebook.com/GMA promos alang sa opisyal nga detalye ug mga pahibaw.